Si Jesus naghisgot og igpapatubog paan nga palikayan niya ang igpapatubo sa paan ni Herodes og sa mga Pariseo. Pero ang mga tinun-an, ang ilang gihunahuna, ang paan nga kanigyong pagkaon niya, murag ilang hunahuna nga gipadungog-dungog sila ni Jesus tungod kay wa man sila kadag paan, usa ra man kabuok. Moto nga gipahinomduman sila ni Jesus nga dili ito mooy kahulugan kay wa may problema niya ng paan. Ang 5 gani kabuk paan nakabusog man og 5,000 na sobrahan pag yung 12 kabukag niya ang pila to kabuk paan, lain na sang 7 ka paan ba to niya na sobrahan na sad og pila to kabukag, 7 sad ka bukag ang nahibilin na sobra niya, 4,000 ka tawo ang ipakaon. So dili to paan nga aktual unsa man nga igpapatubo, unsa man ang patubo makapadasig, no, kapadasig. Ang palikayan sa Ginoo unsay nakadasig, unsay inspirasyon sa mga Pariseo og ni Herodes, unsa may makapa-inspired sa ilang kinabuhi, mo na iyang palikayan. Ya unsa man sa mga Pariseo og ni Herodes, ang sa mga Pariseo kana gyung sila gyud maoy center of attraction, sila gyud daygon. Mo na nga matod pa ni Jesus, magsulob sila mga tag-as kay sinina sama ni gisulob sa nagwali karon niya, magsigi sila og unsa na kanang magsubo gyud ilang naong kun magampo sila, anhagis kadalanan silang magbarog-barog niya, gusto gid silang tawgon nga teacher. Ang mga tao maingon gid lang teacher, magtutudlo, anang center of attraction. Si Herodes mao gyapon center of attraction, center of authority, nga siya gyud magbuot, sigag yaw-yaw diab putlan tagyog kas liog ana. Mao to naputol ang liog ni John the Baptist tungod ni Herodes. Nya mao ni siya kanabang ang ato bitang unang hunahunaon ang makapa-inspired nato kung daygon ta. Mao na ra ba ni ang perti kakusog karong panahon na bitang tungod aning influence aning selfie kanabang upload ana bang YouTube, Facebook, inana gusto gitang daghan ang mulike. Yang daghan ganing mag-ana ang kamot kanang sign nga ana murag mag-uol ta. Aka mo upload basad mo og YouTube, Facebook. Adi mo upload Facebook. Ay mo post sad mo picture mangani dayon. Mao na nya tungod ana murag tag mag-uol kun way mo like nato. Pero mo viral gani ana kita kayo daghan kayo lipay kay tanan. Kung mauna lang na atong makalipay nato nga daygon ta, kinahanglan yung tagdon gyud ta, kita gyud maoy center of attention na love jud kay ta, nya wa na gani bigo na gani sa pag-ibig, maghikog dayon kay wa nay nagmahal niya. Diha patoy naghikog nga giposa sa ni kaning katubang gahikog ba diha sa Facebook bang nga samtang naghikog siya iyang gi-video ang iyang paghikog nya naama say ni interact magsige sa iyon, sige na excited na kung mamatay ka na namatay ginoon ang pangduna gitoy murag pangutana katong ni interact nga ni inspired niya nga maghikog tawgon batog accomplice unsa man to siya nakasa pudto ngali nya mao na tungod na sa atong pagsigig pangita abisan sa inyong balay kamo mga ginikanan gusto gyud mo nga kamoy paminawon sa inyong mga anak, kamo gyud sundon na mas stress gyud ka. Kamong mga asawa gusto gyud mo nga lahab kay mo sa inyong bana, kana yung hapit tanan nimong lihok iya gyud nga hapit talag kasapnayon, mas stress ka.
Alabaw ng mga bana nga sabton jud ka sa imong asawa, nga ang imong asawa mo sabot gyud nimo nga love jud kay ka, na ma-stress gyapon ka. Ana. Apil na sa mga manag-uyab. Ingno nimo nga kuan gyud, love jud kay ka sa imong uyab, na ma-stress gyud ka ana. Labi nag-inig text nimo dili mo baos, na patay ka diya. Karon gani mubo na kay pailob ang mga managuyab karon, inig text ba dangtag usa ka oras dili ka reply, suko na. Kamis una suwat mi ipadana mo sa among uyab, usa ka buwan pa mo balik, di lagi pun masuko. Bitaw di ba sa una? Karon gamay kayong oras, labi nagyog mag-text ka ikabuntag niya hapon na mo reply, susuko lagi. Luoy kayo mo na ingos Kristo, likay na, likay. Kana bitang ang imo na lang kaugalingon ang imong gihunahuna. Unsa man gid ay tinuod nga makapalipay? Ang tinuod nga makapalipay kanang kita maoy maghatag og kalipay sa uban. Kanang mahimo tabang other-centered. Other-centered. Nga di ta maghuna-huna nga kita maoy lipayon, kung dili kita maoy muhatag og kalipay ngadto sa uban. Mao bitang ningon si Kristo, kamo ang kahayag sa kalibutan, kamo ang asin sa katawhan. Pasabot kita di ay moy tiglipay, bali di ay aron ta mahimong malipayon kaayo ang atong paningkamutan nga makalipay tas uban, dili kay kita maoy mangayog kalipay gikan sa uban. Sugdi na ninyo, kamong mga ginikanan. Sige, sugdi. Lipaya ang inyong anak. Maura gina imong tumong. Sigihan na gini mo sila lipay. Ayaw yun pangay kalipay gikan sa imong anak. Eskwela na, mahagbong, okay lang. Lipaya lang. Kung saan man paglipay ang nahagbong. Kanang na zero ba sa exam? Kung saan mo paglipay? Ayaw ina bugu asad nimo ayaw ina hapa-hapa lang siya, better luck next time. Ako bitas unab elementary pa ko, grade 5 pa gani, exam 1 to 100, addition 0 dayon ko, 0, 1 to 100 0. Nakuugma, tunan ko nigmaayo kay subtraction man ikaugma. Kuha dayon kog 15, 1 to 100 gyapon akong kuha 15. Alipay nako. Gi-announce man nga ikasunod adlaw, gisunod na mong meeting atong among subject multiplication na sad kuno. So hapit ko matog, sige tuon anang multiplication table nga sa kanabang luyo anang notebook ba. Love, tuon jud kog maayo. Ni-increase yun. Kakuha na kog 20 pagsunod adlaw. 1 to 100 yapon, 20 yapon akong kuha. Aportig yung buguan. Pero gi-inspired man ko, waman ko gi-discourage. Graduate pa kog accounting. Bright kay ko. Magna cum laude. Karon na pare na ginoon. O gi-discourage pa ko ato basig niambak na ko kuan dito sa amo atong mga mangga, tag-as kitong mangga, amo to say nagugug mangga ato, ambak tin ko sa kaguol. Pero wa man gidasig ra man sad ko. Ang ikaduha nga atong hinumduman sa unang pagbasa. Sa unang pagbasa, naguol kay Ginoo og nagmahay siya nganong nagbuhat siyag tao. Pero doon ay nakalipay niya. Kinsa may nakalipay niya? Si Noah, si Noe. Nga naman, kay si Noe kusog kay maminaw sa Ginoo. Ang tanang pulong sa Ginoo, iyag yung tuhuan. Wala pa biyatoy ka ng Bible, wala pa yung Bible. Ang Ginoo mo, istorya nimo, mura lang damgo, usahay, inspired lang kasi imong kasing-kasing. Pero, nakuan si Noe, naminaw siya sa Ginoo, gisayunan ka itong gipahimo siya barko, tunga-tunga sa, tunga-tungo sa yuta, niya dako kayong barko ang gipahimo, katawan ko siya sa iyang mga silingan. Anong gahimo kag barko na yabag na ginis Noe? Niya gatigom pag mga mananap, tanang mananap, gisakay dito. O kamo kuno be, ingnon ta mo paghimo mong barko nya din ani ibutang sa may San Vicente. Musugot mo ninyo himoon.
Nya dako jud kay barko bang. Nya kay karong tulo ka adlaw karon mukuan na auto tulo ka adlaw. Pila to 40 ka adlaw gikan karon mukuan na ni mo load up na. Mo sunod mo. Tutok man lagi mo na ako na hilom dapat rin yabag naman tingali ka anak. Awa man sa ko ingnas Ginoo noon pero kanabang unsaon na nimo pagpaminaw ka imposible anang butanga pero nalipay ang Ginoo niya. Amot giyon sa pag-communicate sa Ginoo si Noe nga naghimo adtong tuang barko dito tong luwaswan pero mao gyud toy tinuod nga nahitabo. Nya doon na may daghang gisulting Ginoo nato nga makapalipay nato. Unsa may makapalipay nato? Una, ang paghigugma sa atong isig katao. Labi na gyud sa labing ubos. Kana porte nang muhatag og kalipay. Tuo mo ana. Mayo. Nya nahigugma mo ron sa mga adik. Nahigugma mo sa mga piniriso. Nahigugma mo sa mga kawatan. Inyong papuyon sa inyong balay. Napaong dayon. Di mo dapat. Ikaw bita ko labing ubos na day labing ubos diya nga kana mga dato, pari, mura man na inyong higugmaon sad pari, na tagaan, imbitaron yung kaon, padadaan pa. Di man sana sayop, sakto man sana, pero basig naran imong kalipay diha. Ikaduha, ang pag-alagad sa atong isig katao. Maunay porting mudag kalipay. Kana bang mualagad ka, labi na gyud sa imong pag-alagad, kana bitang nag-antos na ka tungod sa imong pag-alagad. Kana porting nang mudag kalipay. Ana. Unsa man mualagad mo? Di mo manogo. Nogo na sad. Alagad gani di gyud manogo. Mao na siya. Ikatulo, kana bang unsay grasyang nadawat nimo imong i-share? Kana bang ang grasya nga nadawat di ka maghunahon nga ako ni kung dili amo ni nya mangita kag paagi unsaon pag-share ni ana. Kana porti ginang makalipay ang mahal nga Birhen Maria, nangita gyud siya paagi unsaon pag-share si Hesus. Mo to nga wa magpugong si Maria nga si Hesus maglakaw-lakaw ngadto di na muulis ila hangtod gyud nga gipatay si Hesus, gi-share gyud ni Maria kay si Hesus man mo'y pinakadakong grasya nga nadawat sa mahal nga Birhen Maria. Mauni ang tuburan sa gitawag na tog tinuod nga kalipay o kalinaw. Kana bang mupaambit na ka sa tanan nga naa nimo. Usbon ako ang di ko pulan sa pagsigig balik-balik anig pasalamat kining ato bang mga kaigsuonan nga sigig yung hatag ngan hinatog share. Karon lang na nasa tay gibaligya aning 5,000 ka shares nga Hope and Opportunity slots tag 2,000. Nangalingaw nagoy ingon ako pader kanus amang deadline ana kay kuan raman ko pader god kaning ang ako bang income ba kanira mang ni ang pagpangarga diri sa murag kargador sa or driver ba to ana nya gusto jud kay kong modonate pa der nusa man ang deadline nako basig mo abot panig mga 4 months siguro or 5 months ba isa ka na pa der tiguman ko na nindot kato sige to siya tigom arito ihatag diri nya inighatag niya diri kasabaan tos asawa sa hain ang kwarta niya gihatag na kong atong father na amot malipay bakang asawa nga wa na sila bugas niya ihatag na noon din ang slots nya may nga din hope and opportunity maniday na atay opportunity ani ay kaugma huwag tangan din siyang trabaho nya nabit ingon na karon pader kani bang among negosyo kuha naman ni pero 5 ka buwan nga sige na lang kunong alkanse ang sama ni pader hunongon dili nako og wa na ilaing opportunity hunongan lang na ug di gyud makaya hunongan na lang na kay napay daghang opportunity hapit lang sa nako ingnan ang palit pa kaning among hope and opportunity daghan dayon na ang ato kung nauna, siging tigom, mas stress noon ka. Siging pangitag ginansya, ayaw share. Ana, maon ni siya ang mga pulong sa Ginoo nga usahay di ta ma-inspired para nato murag way ayo.
Pero sa tinud-anay, mao ra gini ang the only technique aron do natay kalinaw, kalipay o kasantos sa kinabuhi. Di kita mosunod ani kadto ganing inspirasyon sa mga Pariseo ug ni Herodes nga kita gi mangitag kalipay para nato, mosamot na nun tag kasuko, frustrated, disappointed aning kinabuhian.